sa bahay ni Ma'am Flor o amo yung nakita ang bago niyang bago ni Ma'am Amy nga iro. Nalingaw kayo ang kadaghanan ani guys. Murag na intriga ang tanan aning maong iro. Tungod sa katalagsaon nga anindot kayo nga iro. Tagsaray makaangkon ning iroa guys, kung kwartahan ka tingali makaangkon ka ni ini. Pero nalingaw mi ani pagtan-aw guys kay ayun yung way kedua ba. Karon medyo kita ning iroa. Tulo ko na. O gang akong Mr. ani nalingaw. Iyahang hagwa-hagwaon ang maong iro. Kani guys, usa ka vlogger gihapon ni siya, bagong abot gikan sa Manila, Gmar Family Vlog gihapon ang iyahang channel. Usa ka vlogger gihapon ni igsuon ni nila Ma'am Flor. Og kani usa mo libana ni Helen. Vlogger gihapon. Ako nang tigbuyag akong mister guys kay murag ang iro murag gikapoy natin nig lugnot-lugnot oh. Ada ko na kung kahinangot guys kay adunay ni abot. Hello Ma'am Jijen, kumusta? Guys, gikalipad jud nako pag-ayo kay na-meet na nako si Ma'am Jijen, igsuon ni Ma'am Flor, my idol. Asa sinang hilon? Hilon? Nagpakuan ko. Sa Anirang Valencia? Nara dito anak. Ito yung ni Gigi no ako na. Na magoy parlor aning gabi pa ani. Manang asa? Ha? Asa mas nanang? Ang dai mo nagaban. Hala wa magkita sila. Ano naman? Di nagpahinog ko kuno. Buta sa pagkila mo sa ka, makatiro. Ani Hindi ako ko lang lang nagdagbahag. Hindi magmahal. Hindi ka maligan niya, uma. Adi na. Ani ako nung. Para sana kayo sila pa na mo na. Unang. Ang ganyan na dai kanong dari wa ka na pre. Karon pa niabot. Asa rin ang kawa ko sa mga iro. Sabi mo lang sang dia pagtan-aw mo na. Di, basig na ito. Yung goodbye. Asa ba yung dyan? Nagpahinog ko. Oh. Dahil may brush ka na dyan. Eskel brush. Tatikas na lang. Oo. Dai. Hindi daw niya. Punta ang Floroin. Si Helen. Ay gapahinlo. Kung mahinlo, nagbrasan. Yan, buntangan na rin, oh. Okay, gina. Kutig-kutigan. Manang penyo pagkuko. Pagwapa, manang. Scooting rin eh. Di sa hinlog mo rin ka dyan na Ikan pagkakortis nung. Oh, ato matagulis yung uli. Yung may sirling, ano kung pagi yun. Ato, tumaya nagdao. Masalad, mabuktan. Oo. Palihog ba? Isibog-sibog gamay ni kay pasod ang motor ato. Ay, sa likod.
isibog dapat ari ba karong kaagyan iyang motor. Pero, na dia. Ang kaagi dito. Dato naman gawa doon. Dili Pili kay to kili sa munisipyo ba? adyo ay. Naay magbinuo. Wag pala. Tira na ko. Sudah ning budget mo man, pinaka kami yun. Nanagay na inquire ang mga bang. Nanay ko yan. Customer. Payak magani. Payak magani gasto ngani. Lagkaw ra ha, mo gusto magani. Hindi, ang mahal na materialis, mahal ang pantay. Sabi ka ng lansang na yun ha. Habol nun eh. Masad na. Galing. Kung saan mo na bot? Galing. Ako nila pa, hindi mo tata eh. Sa abroad. Kamayura na kay sayon-sayon naman mayura makasuod. Na may konti. Ha? Ay naamo day giharang. Mayora na. Mayor. Bas. Sigani mo mayor. Motor as mayor di ay. Oh, motor na. Ay, salamat. Diara doon. Kita ko di si Budi yan artuwa na lagi itong motor. Na, may nag-exam. Mutagi man man okay. May dagan to. Sa basig wa na tibok binayan itong motor. Alintagpag ko ba? Ang dumana na bus pang panabos Manila ning mo ko. Kana kas gina mo kapalit na mo kay katunga mo ripa. Takaw na din eh. Ipalit na ko 25 kasalang dalang sidecar. Oh. Tus pila to be? 60. 25 di ba tunok brand sa Mura. Kana mo ina ka sa katunga mo na. Panik naman Utang mo to do katuin. Ito sa bitin mo Nalatos sa siya, nalatos ba? Nalatos sa tangsi. Kumalis na yan eh. Ay, alam ka pa rin, tango naman na rin. Nabuktin pa rin siya, nabuktin. Ano sa tilin? Wala, di na, pamitan na. Nalatos bang grinder ko, itong tapas sa plywood, kaon sa plywood, agi kaon sa grinder itong tangsi. Guys, sagay kayong ko na sa una ha guys, nga please kay ko sa mga burato. Kay kinigit si Ma'am Flor, hilabihan gajud kabuutan. O gawas ni Ma'am Flor guys, ang tanan niya igsuon nga mga vloggers nakamit ng gyud nako. Sama ni Ruby Provinciana, ni Terry Bars, ni Alexi, ni Alita, ni Dayhilin, o ni Jimar Vlog, Family Vlog, o ni Florami Buholana alias Sagahi, kang Kim Angkin, ni Family Vlog, Queen and Gabriel, ni Inday Julie, o ni Inday Easter. Nakita na mi ani nila guys, o why joy Ayun, makatupong sa ilang mga kabuutan. Kasi na yung mga kauban ko Silang tanan guys, nindot kay kinaiya labi na sa iyang mga ginikanan, sila si Tatay Ariston o si Nanay Alita. Sige na po ani sila sa Valencia guys, sila mga igsuuna, musa nagkamit yun nako ni sila. O ang ilang kinaiyag yun guys sama sa ilahang mga ginikanan. O kani guys, bao dyan ang abot gikan pa ni sa Manila. Ba nag-asawa po ni sila guys. Ito sila si Jimar. O kani mo ay bana ni nang hilin. Toothbrush. O gwapa ko makaam ila ni Ma'am Flor guys. Wadyo ko kita anang mga klase sa mga bantugang vloggers dito sa lungsod sa Alicia. Nakaadto na ko Alicia guys, nindot pa ilang lugar dito.